Welcome to IssaTalks, guys. It is, what am I looking at? Namadig microphone din, anad ko din nagtanaw. Hi guys, welcome to IssaTalks. It's me, Issa Please, and I'm here on another Sunday, like I promised you guys. I know that I haven't been super duper consistent, and that's because like, you know, I'm handling so many things at one time, so it's kind of hard, but I am so lucky because I asked you guys on Facebook who you wanted me to have on as a guest. And you guys told me that you wanted Glenn Abucay to be my guest. And so your girl followed through and I got him on the show tonight. And he was so nice to come over. Super last minute. Utangan kay kunin mo, Glenn. So let me bring him on screen. Hold on. Ako i-transition imuhang entrance. Okay! Tada! Dapat na music. Unsa mo ganahan nga music? Nabi ako yung song na ganahan for you, Glenn. Dili. Kani ay. Dili, lahi sad. Kani. Ayan! Go! Ikaw na gina-first sa kahubo diri. Christian channel. Di pwede. Ay, nako. Way English ay. Tabi lang, way English ay. Pwede ka paduol gamay sa mic lang or i-move na lang ang mic tapad ni mo. Yes. Bluetooth ni? Dili, naka-hook up siya. Ay, naka-hook up. Maghubo ko kay init kay kinaakan, nindot kay kaglawas, ha? Baby pa ko. Ayaw paghubo eh. Na ni hi. Hi. So let's say hi to Michael. Kitsa mo mga friends diri si kailak ka ni si Zaira sa hi Zai, si Sean Yu. Kailak ka? Okay lang. Guys, if ganahan mo maghubo si Glenn, pag-leave mo og comments in the comment section below. And then, atong tanawon if musayo ba siya og birthday sex with his shirt off. Imo na magisayo ka sa Glenn. So, nga, unsa may diferensya kung buhaton ni mo balik? Tama. Dito, bagura dyan ko ni tanaw. Katong my lover, my brother. Dito, kagani kayo mag-actions. Ato, kamo nila Ramsey. Ang password kay I love pizza. Capital P, ISSA. Yes. Okay, guys, so now you know our internet password, but we're not neighbors, so that's fine. Naini, say hi. Naini, yay, si JD. Hi, JD. Kamusta na ka? Sige, kung tanaw diri ba? Kaya akong webcam na diri ay. So, hi, Glenn. How are you? So, English ay lagi. Sige, go. Hi, sad, please. Kamusta na ka? Okay, kayo eh. Kila edad mo, Glenn? 16. 16 pa ka? 21. Tarong dira ba? Kay muto kog 16 ka, muto sa kog 21. So, asa mo ang duha? 21. So, you're 21. Nag-skila ka ron, wa? Mana kag-skila? Kanos Bago lang, last year. Really? What's your course? Astronomy. Marketing ay. Business ad. Astronomy ay. Naay ni comment, Phil Infantado, hubo please. Laka. 10 more. Dapat 10 ka buok may og hubo, please. So, kung naik 10 people mo comment og hubo, please, maghubo na si Glenn. So, guys, keep the comments coming. Sige kung tanaw dito. Guys, keep the comments coming para ato pahubuon si Glenn pasayo na to birthday sex. Or pwede sa dalamin siyang bayhana. Bilbil rin yung makita. So, ni-graduate na di ka? Graduate na. Nice. What are you doing now? Tambay. Buhay. Unsa na? Buhay farmer. Ikarbon. Ikaswat og mga kuan gamit. Unsa man style kung mga arbon ka? Unsa ka mohangyo ni ate ka nang? Sige na ate. Di na ka mahangyo. Unsa na? Ate pila kilo? 20 as. Ate, bye-bye. Maayo. See you soon. Nalala kita. See you soon ate. Gaytag number niyo Igon ba? Ano, dili pwede na i-text me itang tiguang. Ako yaya mang gani. Kay iPhone? Dili, ang yaya sa mga amigo. iPhone siya. Gilas king buang lagot kay ko gatan ako pisti ay. Naglisod ba kay ko direktigo mong iPhone ang buang iPhone 5 naman gani. Lagot kay ko. Ako pa nang mag charger niya kay ako charger. At oy, ingon si Rigel, hubo please. Si JD na ingon og hubo. So tulo na ni ingon og hubo. Mahubo si Rigel, mahubo. Dyan, pahubuon sa daw ka. Send sa picture, Rigel. Ma-inspire ko sa imong dami nga bayhana. Musta naman si Rigel, oy? Si nainingon og
basta nagkabuang mga tao diri sa comment section kay ganahan gid sa maghubo ka. Hi guys, thank you so much for being on the show tonight. So if you want, we have Glenn on the show. He has really nice toned muscles and that's siya abs kay. Paningot na ikaw sa kaya. Kurbaan ako diri. Gipaningot ka, so meaning giinitan ka, so dapat ka maghubo og t-shirt. So daghan gid ganahan gid kay sila nga maghubo. More than one. Dili buang ka daghan lagi mga 5 na. 5 na lang ko padung na jud ka maghubo Glenn. So anyways, you are known as the Bisaya Blogger. Dili ang buta si Jomi ana. Kinsa may gihimo ng Bisaya Blogger? Ako sa sugod pero gi sunlog ko ni Jomi niya. Tanong lang po. Nabutang na siya so nahimo na gyud ka. Ganahan gid sila nagkabuang gid sila. Hubo please times 10 tanan na kabuok is pahubo. Sige kanang anak na lang gamay sa gamay. Sige. Agay. Tilaw na to siya guys. So if you want more, make sure to tell your friends to watch this show and to comment. Hubo please. 1 hour ta until 11. Sorry, ano yung kita? Magatubangay ta. Hantun mapulaan ka sa kunaw nga. But anyways, nanay nag-comment tayo dito, pahubuon na lagi dyan ka. Congrats dyan kay engaged na si Isa. Uy, nagyo ko yung chika ni mo. Ano? Kiba baka nga gisapot dyan ko. Ano? Chika rata guys today ha. Do you know how much it is para magpa-reserve og kasal og simbahan? 100. Dili, 200 pesos? Okay. Grabe po, pesos ay K. Okay, malipay dyan ko. Dili sa 200K. Uy. No, it's like, ang church is like 10. But if ganang kag aircon, you have to spend like 35,000 pa. Pero usa ka oras. Say, yun na, din nakamahal, usa ka oras, aircon. Millennial naman ang pare. The fuck, lagutan ako. Yung kung ni mo snow, ni, kay 35,000. Like, okay, pila edad mo? 21? Ayaw pagdali o kasal. Pila edad mo is 20? Oo. Ka-age naman ta. Like, early lang kay kung nagbiga-biga mo na siya. 27 ka, 26 na? Heavy kay ko namiga. Dili, 27. But akong height kay pang 16. Ako ang face kay pang 12. But akong body, pang supermodel. pang 21. Sure. Agutoy. Ingon si Don Rodip, the Bisaya Blogger. Ako na, uncle. Imo na, height ito. Gwapo sa kaliwat ni Glenn. Ano abot mga Dragol? Kay gitag man tika. Ang personal? Oo. Akang? Oo. Para makita si mama, si Uyab. Dama kayo Uyab, no? Di ka mo shout out? Ay, dahil sa Uyab. Sipot na lang akong Uyab ba? Ganaan niya akong mulanta ako. Patanawa siya. Taxi. Hi, Brian Padilla. Hi, Gucci. Hi, Ramon. Hi, Maxine Reynas. Hi, Vincent Ong and Jeff Chang. Hi, guys. Thank you guys so much for watching. I have Glenn, the Bisaya Blogger. Wait. Shouldn't you be vlogger? Na blog? Vina. So V, gidi ay. When, akong gi-stalk imuhang Facebook, imuhang, imuhang YouTube ba? You only started a year ago. No. 1 year pa ka, no? 7,000. Okay, so Glenn has 7,000 followers already, or subscribers in a year. Uy, char. Hi. Paminaw natin lang chika, guys. Hi, babe! I love you! Glenn, shot na. So anyways, Glenn has been on YouTube for like the last year, and he already has 7,000 subscribers, so that's really cool. Paminaw natin lang chika. Bye. Unsa na mo kadugay si Uyab? Agay. Asking the real questions. 8 months na. 8 months na. Kano sa inyong hangkuan? 8 months na? Ambot ni mo, nangutana ko ni mo, kay niingon. Bukakuan, kay colorblind rin ako. Yawa. So, roughly around 8 months. Giyon sa ni mo pagpanguyab. Tarong nga yun na, kay basi mag-away mo niya, kundi mo 8 months. Nagkakuan namin, nagka-sparkle ka. Nanis. Ilang taon na akong mama ba? O, di kiba mama nga nag-uyab-uyab ka? Childhood friend, may isang kang ka-cute. Ay, yun sa man yung pagpanguyab. Sandra. Da, lahir siya, sis. Giyate. Ganahan man siya. So, gipugos ka niya, bali? Haladay.
Pogi! Imo nang ipakita sa mga abs or imo nang ipakita sa bukton. Wala. Parang ganyan ako nakita. Inside. Lahi na nga inside da. Lahi mo na inyo ha. Nga naman sa lahi pa na mo Married naman mo Dili pa miminyo oy. Mag-marry pa mi. Hoy, naingon si Rigel nga the Bisaya baby yummy. Imo tito ningon ha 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 ha. Lian says hi. Ingon si Rigel lami aglan oy yawa. Nianas doon. Nanawag na ang mama, ha? And ingon si Michael Joshua Vilo nga, lami siyang lucky ha, greet na. Yan, kitag isang Dave. Hi, Josh. I-shoot na ako ang Tita, ako Izzy Rich Girl Series. Personal account mo Ngano di, ay, sige kong pangita sa imuhang public account. Huwag ko'y makitaan. Naman. Wala. Unsa may pangan? So, pag-share ang life. I-share ni mo na, option nga share sa imuhang kuan. Guys, I need 5 more comments na nag-ingon nga Glenn Hubo para ato siya pahubo ng t-shirt. I've always wanted a guy who had abs who came on the show to take off their shirt. And so far, wala pa gyud. So, is this the day na maghubo si Glenn? Na nadyo kay one guy nga maghubo og t-shirt dire. For 2018, guys, let's make it happen. Bad mo na maghubo. Bad day, ay na. Ngano, bad day. Sayang man, nag-workout man jud ka. Pero nadyo ko'y pangutana ni mo. Ngano kusog jud kay ka manghukas sa imuhang mga vlog? Wag gyud ko'y nakita no sa ka-vlog nimo nga nagsinina ka. Nagsinina ko Pero exugod kay Kurag. Ngano man. Kapag lang, wako lang yung sanina. Kinsay mas nindot og lawas kani ikaw or kana? Dami ini. Atot na sa mani. Ipatalawa tubangan. Adra to ba ulo so mani. SPG Christian channel. Christian channel. Pwede na naimuha na naglan kung ganahan ka. Yatira, sorry ako na Ayaw ako ana. Pwede na sulubon tonight kung ganahan ka. Pwede na may i-borrow na akong bawion. Because I love that so much. Pwede na mo sayawan si Jomi, ana. Lucky man si Jomi. Bitaw? Do you see Jomi a lot? Yeah. Roommates kiki unofficial roommates man mi. Atay. Kami ni Ramsey ug ni Jomi. Bitaw, magsige lagi magkuyog. Suya kay ko sa inyong friendship. Sa among kadugay nakailan naka-realize ko nga lucky gyud si Jomi. Nga naman, unsa may binuhatan ni Jomi nga makaingkag lucky gud siya. Kaya to niya agi nagpakita mig lucky sa yaba. Wa gyud siya kikilig. Ano siya paglantaw niya sa babae si Christine Reyes, ano siya lamig ng bayan na. Pero kung lalaki, Di siya ganahan. sama ka dira, oy. Lucky gyud siya. Lucky. So pwede gid din ako kisan si Jomi. I think maybe nag-waiter siya nga ako siyang kisan. Ha? Basta nag-waiter siya nga ako siyang kisan. Okay ba humukis niya? Basta di mag-kiss me niya. Kisan ako first, kiss din after. Na maglibog lang kinsa imong i-marry. Ano ba, ikaw na lang ako, Joma. Wait, atong basahan ang comment si Rome. Sige man naghubo si Glenn sa video ni Jomi niya. Si Isa, please, dili da. Tanawa ka ni, reklamo na sila. Wa ko ni taga ni Glenn sa by event kay nauwaw ko. Char. Ingon si Christian Earl Layase. And then si Emping Cabezote is saying nice one. We're waiting for Emping to come on my show. So phone na siya. Sikin sa si Christian. So type ni mo. Straight. Sure na gyud ka na. Tuwid na daan. Respect. Yeah, definitely. Oh, napay ana kuya mo. Respect. Kuya gid mo. I'm curious though. How ngano kaila ta? Because I know that I've known you for like a year. Year na. Kaasam ta nagkaila? Na ako'y feeling in my head nga I know you from somewhere. But sa kibaw ko kaila ta. Tosa? Dili katong sa Marriott nga kaon-kaon. Oo, si Jackie. Anha di kita nagkaila niya. First time. Katong nagkaon-kaon din nagsermon-sermon ko sa mga bata dito. First meet. Mugi dito. Nagkita ba yung Jackie gahapon? Si Jemar Oh, naunsa naman na siya. Hi, Jay. Nag-work. So kamong tulo mo ka-batch? Si Jackie kay lower. We have 49 watchers. Naa si Banyan Quinn and si Michaela Onyot.
Yeah. Daghan kay gay murag kuwangan pag yun, guys. So by the way, if you just came on the show, we are trying to get Glenn Abucay to take off his shirt. And I've already had 5 people saying nga pag hubot mong t-shirt, so you need 5 more. Mubo kay kag standards, wa nga ka kaningon na kag 10 unya ang gatanaw diri kay hapit na 60. So Mark padung ka maghubo diri, Glenn. Ang huboy kay para rin sa akong uyab. Ay. Kaya murag naglantaw na akong uyab. Agay! Okay, nahadlok na siya. Oh, sige, maybe towards the end, ato lang ipakita mo abs. Ini ko, isa ko, comment akong uyab. What's yung pangas mo, Yam? Maria Eunice. Sige, ingnante ka. Mary Queen is saying emping, yes. Bruce Wayne, sana says, regards kong Jomi mga idol, and regards kong Muglan. So, Gan, so you have 7,000 subscribers. Unsa man naglakaw kasda na naging makailan nimo? Saba, oy? Makailaras lang sa kuha kung kuyog kong Jomi. Mo ba? Pero kako na isa, dili. Mo ba? Asa makatiglaag-laag ka, dili san? Dili, san. Oh, suway, glaag. Opposite ko kasuway nga ako na isa. Mo ba? Kuyog ng Jomi. Mura. Pero wa mo ngano mo ka nag-gym kuyog niya? Mahal man. Asam day ka tig-gym? Wala ko nag-gym. So, kanay mo lawas, imura ginang sariling sikap. Inborn. Pag-gawas ng vagina sa mama. Wala, macho baby, Hercules. Dapat diliglan mong pangan si Macho Papi lagi. Macho Papi. Ito yung Regel dahil. Ito yung niya. Ito yung giingon. Unsa to yung giingon. Uy, layo na kay sanan. Uy, kay ang imong mga fans diri nagkabuang ug maayo. Kabuang giday. Bisaya baby, yummy. Baby. Asa si Jamie Lannister. Kayo yung ate. Why, dagan kay kagban sa ingon si Twain Mark nga regards ko ni Muglan. Ingon si Christian nga ako kunoy pahubuon giahak. Naghubo na ko sa kong onesie. Ingon si Roland Ramentizo. Liso na mga pangalan nila. Hi, I'm so sorry if akong gibutcher inyong pangalan. Hi, baby Glenn, papansin ko. I-hi si Roland Ramentizo. Hi, Roland. Nangita sang Jomi. Asa kong si Jomi ron. Topless, Glenn. Ikaw daw pag topless, be. Kailan ka nila? Surag pangalan. Ikaw is, di ba na ako maghubo? Makasapan ko din. Pero, humor ako og eyeglasses. Very guys, good. VP pa man ko. Virgin pa man ko. Dili ko pwede naghubo. Christian channel. Christian channel is shot tonight, guys. Pagpuan mi, magmisa mi ni Isa para sa wedding. Sure. Ikaw. Ano sa wedding days? Wapay plano? I've engaged me for almost a month kapin. Di ko ka plano glan kikibaw ka. Like ang ilang giingon sige pointers ni siya ha. Kung kaston ka like ang first daw ni i-book is ang church. Unya after kay imuhang asa ka mag-reception, unya after ana kay imuhang videographer. Mo bitaw gipaanhiti ka para ikaw na lang ako videographer, kasama mo, ikatigas di ikaw tanan. Sige na akong video. Ako ngayon, pwede tanan YouTubers mag-combine na kamo ako SDE. Kasi mahal ka ayo eh. Ari babot ng 140. 65 yun ang umban. Nga, pictures ka na ha, wag mo na yung video. 65? Oh, Yate na. lagi, mahal kayo. Like, honestly, Mahal na basta na slide drone. dili, uy, mubayad pa ka. Plus, for drone shots. Lami lagi kaysa ng camera, ilabay lang ni mo. Mag-vlog na lang mas kasal. Ha? Mag-vlog na lang. Lagi ko ako ma-edit nga to. Kanang di sa tasugod. Basta, it's really expensive. We're gonna, like, magtigom pa baya unta gyud ka. Okay, it's not like you have that kind of money lying around. Nga, nagagasto pa ka grant and everything. So, honestly, weddings are so expensive. So, pagpuyo na lang mo. Sa puno na yun, mag-hire mo ka na pastor lang. Christian, ay Catholic man. Ako may jam-jam ramang ko. Pero I grew up ka ng Catholic church. I mean, Catholic school, but Christian simbahan. Pero ako na baptized. Si Paulo kay Catholic. So, jam ramang ko. So, ikaw sa mo. Oh, nga na. I just wanna get... Oh, let me just go as hi, sir. Ha? Samo kay ka, sige, sir. Duwa tag computer, sir. You should come back, though, cause na siya Dragon Ball. Dragon Ball? Ay, di ba kumayo, ana? Di mo sa chumayo. Ako rin pinakamayo, ana, tanan. Ha? Wala, button smash. Oh, button smash siya. Pero may kay kong Tekken, char feeling. Hoy, nainiingon diri o nga. Topless, Glenn, regards ko pong ginakuyaw kay mga pangan imo mga followers, Glenn. Kay dili ko ka-pronounce basta si Pong niingon og regards. Mailhan man good nga bisag wala si Jomi kay smile pa lang ni mudaan wa jud makalupig. Smile daw, Glenn, babe, pakita ko ng smile.
Nginig kayo eh. Nginig kayo. Ngiga. Hello daw, Isa. Hi! Hello! Yes, na nagitagan ako, Char. Lawa kaya podcast na to. Ang visitor na to, si Isa, please. Yeah. Lantaw niya mo. Sayra rin na to, mag-visitor si Isa, please. Our guest for tonight. Hi guys. Uy, nangutan na si Rome. Pila ka viewers yung pinakadaghan. Ako di ay may gipangutan na. Pinakadaghan ako nga viewers ever na bungkag akong podcast ni Jomi. Pila? 40,000. 40,000? Promise ah. Promise. Ako good kay. Whoa, shit. Like, thousands gito ang nagtanaw at one point. Ay, 1,000. Dili, like, let's say, hinay magud ang internet dire usahay so di kumrag na nakuratan akong live ba nga daghan di kinagtan-aw na murag 20,000 murag igtan-aw niyo basta weird siya pag human pag off kay murag kuratan ko 40,000 ang gatanong ko biliba na kong Jomi oy I wanna get him back actually. Wala itong mga famous si Kuan, medyo maldito. I know, ako ning itag si Roy. Hi Roy, pansinin mo naman ang aking pag-flirt sa'yo. Erwin, yung siya ayaw mo anong hubo-hubo eh. Julian says hi. Bad na. Tagdago ni si Roland. Hi Roland. Ingon siya, baby Glenn, pansin ako ba? Cute jud ka ayaw ka. Kelsey says shout out ko. Kelsey, nito chag name. Pas lagi na yung Today? Pas siya today, Char.